sa ato ang mga viewers, Maayong gabi, kanatong tanan mga igsuon sa ato ang mga viewers sa ato ang Facebook Live. Makita kita karon sa SDARM, Philippine South Union Conference sa ato ang page mga igsuon sa atong Facebook page. Live ta niining kagabhion og sa ang tingog sa reformasyon mga igsuon. So karon buot ko usab nga timbayaon ang ato ang mga sponsors mga igsoon kay tungod nga ato ang mga programa mga igsoon madungog na sa radyo kada Lunes hangtod sa Huwebes mga igsoon sa XFM 100.7 FM mga igsoon sa Davao City, sa Tagum City ug sa Mati mga igsoon no. O dalay ko ng Dios alang niini nga programa kinakahimo na ta sa mga makahimo ta sa pagpahat sa mensahe ngadto sa uban mga igsoon. Niining kagabhion sa dili pa kita mo padayon sa ato ang pagtuon mangluhod ta mga igsoon alang sa pagampo. Amahan nga balaan ana ikaw sa kahitasan sa mga langit. Dako among kalipay sa pagpasalamat kanimo niining kagabhion sa imong kanunay nga pag-amuma kanamo. Samtang kami karon amahan magatuon magapamalandong sa imuhang mga bulawanong pulong. Hinaot nga ang imuhang balaang presensya kanunay magauban kanamo. Mao'y magahatag kanamo katin-awan sa mga pulong nga among pagatun-an. Hinaot nga ikaw magauna magagiya kanamo sa among paghimuon magahatag niining kalampusan. Among ginasalig ang tanan diha kanimo pasayloa kami sa among mga sala sa ngalan ni Ginoong Hesus among manluluwas. Amen. Mga igsoon ang ato ang pagtuon niining kagabhion mahitungod kini sa kaminyoon kini marriage mga igsoon. Usa sa duha ka institusyon nga gihatag sa Ginoo ngadto pa sa Eden. Unsa kabililhon kining marriage nganhi sa Ginoo mga igsoon ug unsa kini alang sa atong pagpangalagad unsay kalabutan dai niining kaminyoon sa atong pagpangalagad ug sa ato ang pagkinabuhi niining kalibutan mga igsoon. Ang ato ang kitiks mga igsoon mabasa nato sa Hebrews 13 verse 4. Marriage is honorable in all and the bed undefiled, but warmongers and adulterers God will judge. Sumala pa diha sa Hebrews 13 verse 4 mga igsoon nga ang kaminyoon daw dungganon kung marriage is honorable mga igsoon. So kinahanglan di ay nga kining kaminyoon atong tagaan ug bili tungod kay kini honorable atubangan sa Ginoo. Ug mabasa nato mga igsoon sa Henesis 2 bersikulo 18, 22 hangtod sa 24 kining una nga kaminyoon nga nahitabo. Nga ang Dios mismo mao'y naghatag niini og ordinansa mga igsoon. Ang Dios mismo nag-institute niini nga kaminyoon. Ang atong una nga ginikanan mga igsoon. Sumala pa sa Henesis 2:18. And the Lord God said, "It is not good that the man should be alone. I will make him an helpmeet for him. And the rib which the Lord God had taken from man, made he a woman, and brought her unto the man. And Adam said, This is now bone of my bones, and flesh of my flesh. She shall be called woman, because she was taken out of man. Therefore shall a man leave his father and his mother, and shall cleave unto his wife, and they shall be one flesh." So mao kini ang una nga kaminyoon mga igsoon nga ang Dios mismo mao'y naghatag niini og panalangin mga igsoon. Ug sumala pa diri mga igsoon, "Therefore shall a man leave his father and his mother, and shall cleave unto his wife, and they shall be one flesh."
So ang pagkasunod-sunod ay niini mga igsoon, niining kaminyoon. Sumala pa sa bersikulo 24, kining live pagbiya sa imuhang amahan ug inahan. Sunod mga igsoon kining cleave, pag-ipon sa imuhang asawa. And then you will become one flesh. Mao kini ang tama nga proseso mga igsoon sa ginatawag nato nga kaminyoon. Ang kaminyoon nga gimugna sa Dios mga igsoon. Kining live, cleave, and then become one flesh. Dili mahitabo mga igsoon nga mahimo sa nga mo cleave sa, mudulog usa, and then mahimong one flesh before pa mobiya sa ginikanan. Kinahanglan ang tama nga proseso mga igsoon. Leave his father and his mother, and shall cleave unto his wife, and they shall be one flesh. Mao kini ang ordinansa, ang pinig-ingnan nga gihatag sa Ginoo ani sa iyang katawhan mga igsoon. Ug matod pa sa komentaryo sa Ministry of Healing 356 giingon diri, thus he sanctioned marriage, recognizing it as an institution that he himself had established. He ordained that men and women should be united in holy wedlock to rear families whose members, crowned with honor, should be recognized as members of the family above. So, kinahanglan daw mga igsoon, kay ang Dios maoy nag-establish niini nga ordinansa mga igsoon, ang Dios mismo maoy nagtukod niini, nga kinahanglan nga ang mga lalaki babaye kinahanglan ma-unite niining ginatawag nga holy wedlock mga igsoon. Nga moagi sa gyud ay og pagminyo mga igsoon, pinaagi og wedding. Holy wedlock mga igsoon. Nga pinaagi nini, the marriage will become honorable. Pinaagi sa wedding mga igsoon nga sa wala pa, sa dili pa mo mag-ipon, sa dili pa mo nahimong usa ka unod. Kinahanglan nga matuman usa kining marriage mga igsoon, kining wedlock mga igsoon. Matuman usa nga aduna usay wedding pagkahuman mga igsoon sa diha nga mapanalangina na. Pwede na mga igsoon nga musunod dayon ang kining ginatawag ta nga cleave kun mo ipon sa iyahang asawa, ug pagkahuman mga igsoon, they will become one flesh. So adunay mga reason mga igsoon, adunay mga hinungdan nganong gi-institute kining marriage, nganong gimugna kining kaminyoon mga igsoon. Ang unang-una mga igsoon, it guards the moral purity of men and women and ensure the happiness of humanity. Kining moral purity mga igsoon. Moral purity and ensure the happiness of humanity. Sumala pa sa Proverbs 5 verse 18, let thy fountain be blessed and rejoice with the wife of thy youth. So ang moral nga kaputli mga igsoon sa babaye ug lalaki mapreserbar, pinaagi niining kaminyoon. Mapreserbar ang kalipay sa katawhan mga igsoon, pinaagi niini. And also mga igsoon, it provides the people social needs. Kay ang tao mga igsoon adunay social needs. Kay matod pa sa Genesis 2 bersikulo 18, and the Lord God said, it is not good that man should be alone. I will make him an helpmeet for him. So dili di ay maayo mga igsoon nga ang tao, ang lalaki mga igsoon o babae mag-inusara. Dili di ay maayo nga ang tao mag-inusara. Kinahanglan nga aduna di ay siya'y helpmeet. Aduna di ay siya'y helpmeet mga igsoon to provide his or her social needs. Sa ingon ni ana mga igsoon. Ug ang ikatulo,
It elevates the physical, intellectual, and moral nature of human beings. Ang Proverbs 18 verse 22 mga igsoon nag-ingon, "Whoso findeth a wife findeth a good thing, and obtaineth favor of the Lord." Kung makakita kag asawa nga para kanimo igsoon, kana siya maayo alang kanimo. Maayo nga butang alang kanimo nga makita nimo ang babayi ang helpmate nga para kanimo. Pero kana mga igsoon, pinaagi lamang kanang tanan matuman ta sa kabubuton sa Ginoo kun ang una mga igsoon kining ginatawag tag wedding. Sa dili pa gyud mo ipon, sa dili pa mahimong usa ka unod, kinahanglan nga adunay magauna nga panalangin gikan sa Dios mga igsoon. Og matud pa sa 1 Peter 3 verse 1 og 7, "Likewise, ye wives be in subjection to your own husbands, that if any obey not the word, they also may without the word be won by the conversation of the wives. Likewise, ye husbands, dwell with them according to knowledge, giving honor unto the wives, as unto the weaker vessel, and as being heirs together of the grace of life, that your prayers be not hindered." Dili pwede mga igsoon nga tungod kay ang bana maoy ulo sa panimalay, mao na lang po'y mudaog-daog sa asawa. Dili pod pwede nga ang asawa pod mo'y mudaog-daog sa bana. Kinahanglan kining ginatawag mga igsoon nga adunay pagkasinabtanay, adunay pagrespeto ay sa usag-usa. Ang lalaki ug ang babaye kinahanglan nga magauban uban diha sa gugma nga ang Dios nagpataliwala mga igsoon. Sa ningana nga paagi, ang kaminyoon aduna gayoy dako nga kahimuan to elevate our physical, intellectual, and moral nature mga igsoon. O kang ikaupat mga igsoon, it ensures the survival and multiplication of human race in a moral and healthy manner. Matod pa sa Genesis 1 versikulo 28, "And God blessed them, and God said unto them, Be fruitful and multiply, and replenish the earth, and subdue it, and have dominion over the fish of the sea, and over the fowl of the air, and over every living thing that moveth upon the earth." Ang Ginoo ang mga igsoon nag-ingon nga, be fruitful and multiply. So sa mag-asawa mga igsoon, dili lang kay kutob sa kamo lang duha. Kinahanglan nga aduna usab mga anak nga maoy magahimo og katumanan ni ining Genesis 1:28 nga ang survival and multiplication of human race mga igsoon makaplagan gayud pinaagi niini. Kaya ang Dios nagpanalangin kanato pinaagi sa kaminyoon ug usab mapreserbar ang human beings mga igsoon pinaagi sa kaminyoon ug ang moral and healthy manner mga igsoon. Nga ang kaminyoon maoy mahimo nga mahimong sumbanan sa ato ang pagdaghan diri sa kalibutan mga igsoon. Kaya ang Dios mao'y nagpanalangin, mao'y nagmugna niini mga igsoon. Ug usab adunay gipahinumdom ang Dios mahitungod sa kaminyoon. Namatod pa diri sa Ezra 9 verse 12, "Busa karon ayaw ipaasawa ang inyong mga anak nga babayi sa ilang mga anak nga lalaki, ni magpaasawa sa ilang mga anak nga babayi alang sa inyong mga anak nga lalaki, ni magpangita sa ilang pakigdait kun sa ilang pagkamauswagon sa walay katapusan, aron kamo magmalig-on
ug magkaon sa kaayo sa yuta, ug ibilin kana alang sa usa ka kabilin sa inyong mga anak sa walay katapusan. Nga kinahanglan mga igsoon, gipahimang diriya nga no marriage with an unbeliever. Ayaw pakig-asawa, ayaw pakigminyo sa dili magtotoo. Mao kini ang usa nga pahimangno kanato mga igsoon. Kay matud pa usab sa 2 Corinthians 6:14, be ye not unequally yoked together with unbelievers, for what fellowship hath righteousness with unrighteousness, and what communion hath light with darkness? Kung ang asawa mga igsoon nagalagad gayud sa Ginoo, unya ang bana anaan nagbagdoy-bagdoy sa kalibutan, wala pa nakaila sa Dios, unsa kaha ang mahimo nga kahimtang sa ilang pagpamuyo mga igsoon? Unsa kaha ang mahimong bunga niining panag-uban sa magtotoo ug sa dili magtotoo? Unsa kahay mahimong panag-uban sa kahayag ug sa kangit-ngit? So mao na siya mga igsoon nga gipahimangno kanato nga dili makigminyo sa dili magtotoo mga igsoon. Ang Deuteronomy 7 verse 3 hangtod sa 4, neither shalt thou make marriages with them. Thy daughter thou shalt not give unto his son, nor his daughter shalt thou take unto thy son. For they will turn away thy son from following me, that they may serve other gods. So will the anger of the Lord be kindled against you, and destroy thee suddenly. Gipahimangno ng daan sa Dios mga igsoon, nga ayaw gayud kamo pakigminyo kanila. Ang inyong mga anak nga babaye ayaw ipagminyo sa ilahang mga anak nga lalaki. Kay maunay hinungdan mga igsoon nga mawala usa sa pagpangalagad. Usa sa hinungdan mga igsoon nga mawala sa pagpangalagad, kini makigminyo sa dili magtotoo. Ang marriage mga igsoon kining kaminyoon is a vow, pakigsaad hangtod sa kinabuhi mga igsoon. Hangtod sa napakay kinabuhi kini imuhang pakigsaad ngana sa imuhang kapares. Kay matud pa sa Matthew 19 verse 6 mga igsoon giingon diri, sa pagkaagi nga dili na sila duha, kun dili usa na lamang kalawas, busa ang gihiusa sa Dios, dili pagabulagon sa tawo. Ang gihiusa na sa Dios mga igsoon pinaagi sa wedding sa kaminyoon, dili na gayud pagabulagon sa tawo mga igsoon. Ang Lucas 16 versikulo 18 nag-ingon usab, ang tagsa-tagsa nga magabiya sa iyang asawa og nagapangasawa sa lain, makasala sa panapaw, ug ang mangasawa sa usa nga gibiyaan sa usa ka bana, makasala sa panapaw. Kay ang imuhang kaminyon mga igsoon kini pakigsaad hangtod buhi ka pa. Mao na kung ikaw nakigminyo na ana kay asawa, ug ang imong asawa mga igsoon imuhang biyaan, unya mangita kag lain, kana siya mga igsoon nakasala ka sa pagpanapaw mga igsoon. Vice versa kini mga igsoon. Kung ang babae man nakigbulag, nakigminyo og lain, kana siya mga igsoon nakasala og panapaw mga igsoon. Ug usab giingon sa Marcos 10 versikulo 11 hangtod sa 12, ug siya miingon kanila, kung kinsa ang mobiya sa iyang asawa o mangasawa sa lain, makasala sa panapaw batok kaniya. Ug kung ang usa ka babaye mobiya sa iyang bana o mamana og lain, siya makasala sa panapaw. Vice versa mga igsoon, ang sala kung kini pagahimuon sa tao nga naminyo na mga igsoon. Ug usab adunay gitudlo usab gidili
nganha sa katawhan sa Dios mga igsoon kining pagkadaghan og asawa. Unsa gisulti sa Biblia mahitungod niini? Kinsa ang pinakauna nga tawo nasulat sa Biblia nga nagpractice niini mga igsoon? Nagpractice nga dunay duha ka asawa. Ang Henesis 4 bersikulo 19 nag-ingon diri, og mikuha si Lamec alang kaniya duruha ka asawa, ang ngalan sa usa mao si Ada ug ang ngalan sa usa si Zila. So ang una nagpractice niining ginatawag ta nga polygamy mga igsoon, kung duha ang asawa o daghan, kini si Lamec. Mao kini ang una mga igsoon. Ug ang kinadaghanan pagyod, kinadaghan og asawa sa nasulat sa Biblia mga igsoon, si Solomon. Mabasa nato kini sa 1 Kings 11 verse 3 hangtod sa 4 ingon diri. And he had 700 wives, princesses, and 300 concubines, and his wives turned away his heart. For it came to pass when Solomon was old, that his wives turned away his heart after other gods, and his heart was not perfect with the Lord his God, as was the heart of David his father. So si Solomon mao pinakadaghan og asawa. Ug kana mga igsoon giisip nga Dios nga sala alang kaniya. Mao kana ang sala nga nahimo usab ni Solomon mga igsoon. So kana wala di ay gitugutan sa Dios nga magdaghan og asawa. Ug adunay giingon sa komentaryo mga igsoon nga para mapreserbar kining ginatawag ta nga pakigdait, kalipay diaa sa panimalay, kalipay diaa sa mag-asawa mga igsoon. Adunay gihatag ang Adventist Home 177 mga igsoon. Nagiingon dire, the heart of his wife should be the grave for the faults of the husband, and the heart of the husband the grave for his wife's fault. I have been shown that there should be a sacred shield around every family. So para maprotektahan ang kaminyoon, ang pamilya, kinahanglan mga igsoon nga ang kasing-kasing daw sa asawa mahimo nga lubnganan sa mga sayop sa iyahang bana. Ug usab ang bana usab ang iyahang kasing-kasing mahimo nga lubnganan para sa mga sayop sa iyahang asawa. Nga kung masayop ang atuang asawa mga igsoon, ang atuang bana, kinahanglan nga kini diri lang sa atong kasing-kasing magpundo. Kinahanglan nga kini nga mga sayop dili na moabot sa uban. Dili na moabot sa silingan, sa uban pa nga mga tawo mga igsoon. Para nga ang kining ginatawag ta nga sacred shield around every family. Kini ato ang mabatnan mga igsoon. Nga ang gugma, kalipay sa panimalay, mapreserbar mga igsoon. Kay usa kini nga maoy makadaot sa kaminyoon. Nga kung adunay sayop ang asawa, isulti usab sa bana dito sa uban. Kung aduna po'y sayop o kakulangon ang bana, isulti pod sa asawa ngadto sa uban. Kana maoy usa nga makadaot sa panimalay mga igsoon. Karon ang pangutana mga igsoon, kining divorce kun pakigbulag, uyon ba ni sa kabubot-on sa Ginoo? Unsay gisulti sa Biblia mga igsoon mahitungod niini? Ang giingon sa 1 Corinthians 7 verses 10 hangtod sa 15 mga igsoon, giingon diri, apan ako nagasugo sa mga nagaminyo na dili ako kundili ang Ginoo, nga ang asawa dili magbulag gikan sa iyang bana. Apan kung ang asawa makigbulag, magapadayon siya sa dili pagminyo, kung makiguli hinuon siya sa iyang bana. Og nga ang bana dili magbulag sa iyang asawa, apan mahitungod sa uban nagaingon ako, dili ang Ginoo, kung adunay igsuon nga may asawa nga dili matinuhoon, ug miuyon siya nga makigluon kaniya,
dili niya pagbiyaan siya. Ug ang asawa nga may bana nga dili matinuhoon, ug siya malipayon nga makigluon kaniya, dili niya pagigbiyaan ang iyang bana. Kaya ang bana nga dili matinuhoon, gibalaan diha sa asawa, ug ang asawa nga dili matinuhoon, gibalaan diha sa igsuon nga lalaki. Kay sa lain nga paagi ang inyong mga bata nga dili putli, apan karon mga balaan sila. Ngani kung ang matinuon mobulag pabulaga siya, kaya igsuon nga lalaki kung babae wala ilalom sa pagkaulipon niini nga kahimtang. Himua gitawag kita sa Dios diha sa pakigdait. Ang asawa ginapos sulod sa panahon nga buhi pa ang iyang bana. Apan kung ang bana patay na, siya may kagawasan na sa pamana sa iyang nauyunan nga diha lamang sa Ginoo. So giingon diri mga igsoon nga ang asawa ginapos daw sulod sa panahon nga buhi pa ang iyang bana. So samtang buhi pa ang imong bana kun ang imong asawa, ikaw ginapos nga na kaniya. Dili ka makahimo sa pagpangita og lain mga igsoon. Ug giingon usab diri sa Matthew 5:31 hangtod sa 32. Giingon usab bisan kinsa ang magabiya sa iyang asawa, magahatag kaniya og sulat sa pakigbulag. Apan ako nagaingon kaninyo nga tanan kadtong magabiya sa iyang asawa gawas kung maoy hinungdan ang pagpakighilawas, iyang ginapanapaw siya, ug ang mga asawa sa usa ka biniyaan nagapanapaw. So giingon diri mga igsoon nga og ang tao daw makigbulag, magahatag daw siya og sulat sa pakigbulag. Ug usab giingon diri nga ang asawa daw gawas kung ang hinungdan maoy pagpakighilawas. Kung mubiya ka sa imong bana mga igsoon nga ang hinungdan dili pagpakighilawas, kung sa imong asawa mubiya ka nga ang hinungdan dili pagpakighilawas, ikaw mga igsoon nakasala binahagig pagpanapaw. Ug ingon diri ang mga igsoon may tungod nining pagpanakpaw kung sexual immorality. Gingon diri, all immoral sexual practices kini mga igsoon dulumtanan at tubangan sa Ginoo. Ug usab kining lesbian, gay o uban pang mga gender mga igsoon nga dili sumala sa nisulat nga lalaki babayi lamang ang gihatagan o panalangin sa Dios sa kaminyoon. Gingon diri mga igsoon, all immoral sexual practices such as homosexuality, lesbianism, bestiality, and incest are condemned in the Word of God as abomination. So dulumtanan di ay mga igsoon para sa Dios kining ginatawag ta nga same-sex marriage. Sumala sa nasulat mga igsoon kini dulumtanan at tubangan sa Dios. Gidugang pa sa Romans 1 verse 26 hangtod sa 27. Tungod niini gitugyan sila sa Dios ngadto sa mga kailibgon nga mangilngig. Kaya ang ilang mga babaye na nag-alili sa paggawi nga kinaiya ngadto sa paggawi nga supak sa kinaiya. Ug sa mausab nga pagkaagi ang mga lalaki mingbiya sa kinaiya nga paggamit sa babaye, na nagdilaab diha sa ilang kailibgon ang usa ngadto sa usa, ug ang mga lalaki sa ilang masig ka lalaki, na nagbuhat sa kangilad ug nagpakadawat sa ilang kaugalingon niadtong bayad nga angay sa ilang kasaypanan. So usa kini mga igsoon nga ngano di ay nga dulumtanan kini atubangan sa Dios, nga ang lalaki magabuhat og mga kangilad ngadto usab sa iyang masig kalalaki.
ug sa babaye ngadto sa babaye mga igsoon. O gidugang pa sa 1 Corinthians 6 verse 9 hangtod sa 10. Kung wala ba kamo manghibalo nga ang mga dili matarong dili makapanunod sa gingharian sa Dios? Dili kamo magpalimbong bisan ang mga makighilawason, bisan ang mga magsisimba sa Dios, bisan ang mga mananapaw, bisan ang mahilayon, bisan ang mapatuyangon sa ilang kaugalingon uban sa mga lalaki, bisan ang mga kawatan, bisan ang mga masinahon, bisan ang mga palahubog, bisan ang mga namastamason, bisan ang mga malupigon, sila dili makapanunod sa gingharian sa Dios. So usa ngano nga kini gipahimangnuan tang daan, gisultihan tang daan mahitungod sa pulong sa Dios nga ang lalaki dili gayud makigminyo sa lalaki rapod, nga ang babaye dili gayud makigminyo sa babaye rapod, kay kini dulumtanan atubangan sa Dios. Ug matod pa sa 1 Korinto nga kini sila dili gayud makapanunod sa gingharian sa Dios. Unsa kadako di ay kini nga sala mga igsoon atubangan sa Ginoo, nga kung kini atong pagahimuon. Ug giingon usab sa Leviticus 18 bersikulo 26 hangtod sa 27. Busa kamo magabantay sa akong kabalauran ug sa akong mga tulumanon, ug dili kamo magabuhat og bisan unsa niining tanan nga mga dulumtanan, bisan ang pumuluyo, bisan ang mga dumuluong nga nagapuyo sa taliwala ninyo, kay nga tanan kini mga dulumtanan gibuhat sa mga tawo sa yuta, nga mao sila ang nanghiuna kaninyo ug ang yuta nahugawan. So mao kini ang pahimangno sa Dios mga igsoon nga ni sa iyang katawhan mahitungod sa kaminyoon. Mao kini ang gitudlo sa Ginoo nga kinahanglan daw nga sa kaminyoon unsa gayto mga igsoon. Ang una, live, cleave, and then become one flesh. Ug kini mapanalanginan pinaagi sa wedding mga igsoon, pinaagi sa marriage nga paghimuon, nga ang lalaki, babaye mubiya sa iyang amahan, sa iyang inahan, ug moipon sa iyang asawa kun sa iyang bana, ug sila mamahimong usa ka unod. Sumaw ka na ang proseso sa ginatawag ta nga marriage mga igsoon. Kini mga igsoon kinahanglan nga anaa sa tama nga pagkasunod-sunod. Kay kung tayo mauna kining ginatawag nato nga become one flesh, and then cleave, and then live mga igsoon, kung mabali kana siya mga igsoon dili na uyon sa kabubuton sa Ginoo. So kanunay nga gipahimangno kanato nga unta kini atong mapamalandungan, kay ang marriage mga igsoon it is honorable. Ug himo nato nga dili ni mahugawan pinaagi diya sa pagpanapaw, sa pagpaghilawas sa uban, nga dili nato asawa, sa dili nato bana. Kini mga igsoon usa ka institusyon, usa nga mga bahin nga kamatuoran nga kini ang Ginoo mismo mao'y nag-establish nini. Ang Ginoo mao'y nagmugna nini, mao'y naghatag og panalangin niini nga kaminyoon. Dili nato hugawan ang kaminyoon nga mao'y giisip sa Ginoo nga honorable labaw sa tanan. Himuon nato nga ang Dios mahimuot sa atoang kaminyoon, ug ang kaminyoon mao'y magahimo nga ang lalaki ug ang babaye mahimo nga multiply kon magtukod sa iyang kaugalingon nga pamilya, pinaagi gayud sa nabatnan na nga panalangin gikan sa Dios. Kung kini masunod nato ang tama nga proseso sa marriage,
ang panalangin sa Dios ana kanato. Apan kung kita mga igsoon maga palingog-lingog sa ato ang mga igdulungog nga ang mga dulumtanan sa Dios ato ang paghimuon ang balos gayud sa atong mga sala ato ang madawatan. So himuon ta mga igsoon nga kini mahimong atong giya usab sa ato ang pagpangalagad labi na sa mga batan-on nga mosulod sa kaminyoon. Naot nga ang Ginoo magapanalangin kanatong tanan niining kagabhion. So karon mga igsoon tapuson ta ang ato ang pagtuon pinaagi og pagampo. Amahan nga balaan anay ikaw sa kaitasan sa mga langit. Salamat sa imong mga pulong nga among nabasa, napatalinghugan, natun-an niining kagabhion. Hinaot nga kining tanan magapabilin sa among panumduman o kasing-kasing nga kini among magamit sa among pagkinabuhi nga uyon sa imong kabubuton. Himuha amahan nga pinaagi niining kaminyoon ang imuhang panalangin amuhang mabatnan nga sa mga batan-on, mga lalaki babae nga buot musulod niini naot nga ikaw magagiya kanila, magagiya kanamong tanan ug hiusaha kami sa imuhang gugma nga ang imuhang gugma mo'y magapataliwala sa panimalay sa kaminyoon nga wala gayoy magabulag sa mga tao nga giminyo na. O ginaot amahan nga ikaw magapanalangin kanamo niining kagabhion. Pasayloa kami sa among mga sala. Kining tanan among ginasalig, ginalaumang pagadawaton di alamang sa pangalan ni Hesus among manluluwas. Amen. Kining huli nga inyong nabati mo'y timaan nga natapos na usab ang programang Tingog sa Reformasyon alang sa tugang kasayuran. Bisitahi ang atong website sa www.isdayrm.org o ang atong Facebook page SDARM Philippines South Union Conference. Hangtod sa sunod natong panag-uban, ang Dios magapanalangin kanatong tanan. Jesus,